47 anyos nga tricycle driver patay human kini gipusil sa usa ka lalaking luwan sa motorsiklo sa barangay Babag, Lapu-Lapu City. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, may gihatod nga pasahero ang biktima sa usa ka subdivision sa mga barangay. Gisundan kini sa gunman kinsa nag-inusarang nagmaniho sa iyang motorsiklo. Gisubay karon sa kapulisan ang uban nga mga CCTV footage sa dapit aron matagan og katinawan ang posibilidad nga konsabo ang gunman ug ang babaeng pasahero sa tricycle driver. Sa CCTV footage nga nakuha sa Lapu-Lapu City Police, may angkas na nga babae ang gunman dihang niikyas kini palayo sa dapit. Usa ka drug surrendery ang biktima kinsa migraduar sa community-based drug rehab program. Kalamigitan sa illegal drugs o baka personal grudge ang posibleng motibo sa krimen. Naaman sa tay witness dito sa maong subdivision nga pag-exit sa gunman nga naisakay nga babay nga nakabantay sa sila pagsuod sa tricycle na katumbayan na sakay to siya ato kay nagtailing naman ang gunman gikan sa possible gikan sa gate sa subdivision padung sud dito sa area nga gipusil siya